Higala, kumusta og welcome na sa atong channel Travel and Adventure with Papa A, ang bisadyang turista o adventurista. So for today's video mga kaigsuonan, mo biyahe lang kita kadtog Cebu aron sa ingon niana pagtan-aw sa tulay nga musika o mga building nga musika. So uban ako ninyo, let's go. Mga higala, makita nato sa itong video nga daghan kaayo nga pasahero ang padung ngadto og Cebu, no, nga mosakay sa Starcraft mga higala. Unya nining higayon na mga kaigsuonan ato ning gituyo nga video hapon-hapon gyud ta mogikan sa pantalan sa Tubigon aron sa ingon niana ining abot ato sa Cebu makita nato ang nagkananlaing color sa tulay og mga building mga kaigsuonan. So nindot kining tan-awon inig kagabi. So mo ning gituyo nato og biyahe og gabi aron sa ingon niana inig abot ato og Cebu ngit-ngit na mga higala. Unya makita nato ang kaanindot sa mga building ug tulay nga mag-ilis-ilis ang color mga higala. Unya karon higayon na gabaklay kita naapa kita karon sa Tubigon pantalan mga kaigsuonan. Din makita po nato ang mga bagong building diha nga meturok mga higala. It's a good development and improvement po, no, for municipality of Tubigon, especially diha sa ilang pantalan mga kaigsuonan. Unya sa atong video as you can see nga daghan pod ang mga pasahero nga mosakay sa Starcraft karong hapon. Unya makita gyud ninyo nga medyo daghan gyud ang pasahero nga mosakay sa Starcraft mga higala. So ato nang gi-anticipate tungod kay sayod ta ang tourism influx ni balik na pod mga kaigsuonan. So maragwa na pod kaayo mag-astrikto. So mao na nga makita gyud nato nga daghan gyud ang mga pasahero na nga mobiyahe padung sa Cebu ug Cebu to Tubigon mga kaigsuonan. So aning higayon na padung na kita mosakay sa Starcraft nga kaigsuonan nga maoy atong sakyan pagpadung ngadto sa Cebu kay anindot man ning Starcraft nga higala kay pwede man ta makangadto sa may likod nga na mga higala. So naglawig na ang barko, no, hapit na kami moabot sa Sugbo. Din makita na nato ang building sa No Star Resort and Casino nga nindot kay tan-awon ini kagabi mga higala nga magsiga ang building, no. As you can see sa tong video mga kaigsuonan hapon o gabi ini gyud ta miabot sa Cebu, no. As you can see nindot kaayo ang building sa No Star nga mosiga ini kagabi mga higala. So mo na itong gingari diri sa Cebu mga kaigsuonan aron sa pagtan-aw sa mga building og tulay nga musika. Apil na niini ang SMC side mga kaigsuonan. As you can see sa atong video nga nindot kaayo tan-awon inig kagabi mga higala, no. So nindot ang talan-awon sa No Star Resort and Casino, SMC side ug ang building ag ang tulay mismo nga atong makita ang akong ginganha di usas akong gituyuan jud og nganha di sa Cebu mga kaigsuonan aron lang gyud pagsaksi sa Cebu Cordova Bridge nga magilis-ilis ang color sa maong tulay mga higala. So wait and see mga kaigsuonan because duol na kaayot kita sa pantalan sa Cebu City mga higala.